microphone pa, Beryl Morales, and then my partner kamontari, si Randy Tayad. Kumusta na sad mo? Asap kita, always say a prayer. Ako sige pangumusta gyapon si Abay Yulubay. Yulu T, diya sa Kawit Midlien. Okay. Kumusta sab si CDO gyapon? Yo, bay yol. Okay, sige masigag ato dito. And then sa Lanao usab ngayong pagatuan. Okay. Mr. Yulu T. O diya sa iyang restaurant, hotel and restaurant sa Medellin. Kawit, Medellin. Okay, kumusta may pagpamati kayo tanan? Bano, suwat ang pagkartong hatagan o pagdagad. Na pinadakin ni sa katao nga dunay sakit sa iro nga patawag ng sangan nga. Diyos kuro alias, nindotag alias oy, dayok. Kaugalan ko ninyo sa nga dayok na lang. Kay ako'y tao nga matawag nga dunay sakit sa iro. Manyakis ba? Labi na sa mga babae nga hamis kay gligs, mukurog din ko. May pagka manyakis na gamay ba? O kadaghan na sad ko nga sakwi sa mong silingan nga manlili basta maligo na ni siya. Mura masagog kong nadakpan dito sa Mandawi nga serious rapist. Tao nga daghan na biktimas lugos. Mong sod gawas lang ko sa presuhan sa nga panglili. Ingon man gud ni ang mga panghitabo. Kapag lang sa tubig Uy, yun na. Hala, mata man yun na. Mata yun. Siga kaayo. Kilili ko nga naliko. Tay! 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 Ano ka ba, ha? Ano ka ba, presing ang mikulisew ka man, ha? Ano ka? Tay, naligo ko. Ang sa may nahitabo, Yun ay milili na ako sa lungag sa amakan, tay. Dili ka! Ulagi. Matakas tao? Matalig ito sa tao, tay. Tingalig mata sa iro. Dili, matagyod ito sa Huwag tao. ka makilos ang lila, ng lili, di ba, ha, presing? Wa, kay mata ramay ako nakita. Nagtapis ka makagmalong, di okay ra. Naghubo man gustanan, tay. Unsa? Naghubo ka tanan? Oo, naghubo ko, tay. Nakita di ka ng lili ni mo, sa man, ha? Naghubo ka magkastanan. O, lagi. Nakita ni mo si mo... Nakitang simod-simong iring, ugmao. Tatay sa doon. Nahibaw ko. Nahibaw ko kinsay ng lili ni mo, anak. Wanay laip. Kisa man, tay. Ang tao nga doon ay sakit sa iro. Si Dayok. Unsa, tay? Karoon kang tawhanak ka. Ang baglantaw ko nga daw ikaw, naglungad ka sa pamahaw. Naglingkod ka, wa man na po, nahagbog nga no gagik po, nangahurot ang baligo. Uy, Don Quixote! Hoy! Tarong, ha? Don Quixote karon. Sinbad de Silor. Hello! Kita ka ning dahan ako, Dayok. Nakakita ka ba dili? Uy, kampilan. Kampilan kini. Sigurong putol ang liyog ni mong kampilan na kuda. Imong putlo na kong liog nong? Putlon pa na ako ng imong pesos karaan. Uy, kakuyaw gud nong. Nga nom ka nong? Unsay nga no, ha? Unsay nga no? Nga nom man lagi, unsa may ko sa? Grabing sakit sa imong iro, eh. Manyakis kang dako. Manyakis ko ta, taka ka man rin nong. Manyakis ka! Pero nga nom man lagi, ha? Uy, naligo ang akong anak. Imong dilili. Unsa lili ko ta? Mulimod ka pa, Gyod. Mulili ka pa, ha? Nanglili ka. Aduna kang yung sakit, sero. Dayuka ka. Ako bitaw nong. Kita mo na. Doon na kang yung sakit, sero. Pero ang akong paglililong, pag-aksa ko ang akong paglili ba, giklaro na ko og si Presing bigid ang naligo, o dili ba ikaw? Unya, si Presing man di ay, way sambuta. Usa? Wa man sa kay maklaro nong. Ano man maklaro? Blard mag-ayo. Usa! Kapitan Biron, Tano Dosting, reporting for duty. Lingkod, Usting, lingkod. Yes, Kapitan Biron. Gipatawag man kuno-kuno mo. Tanod, Usting. Kani, itawag ko kayo. Exclusive niya, exclusive. Bahin sa unsa man ni Kapitan Biron nga Red exclusive. alert aron, Usting, ha? Red alert. Yeah. Ano man Kapitan, ha? May nakasud bang S4S? Dili, dagong kahoy, ana. Oh, Dili,
Mga dili ni mga terorista, Usting. Unsa man din ang kapitan? Usa ni ka serial. Ha? Serial? Unsay serial? Usa ka- Rapist ba o cop rapist nga killer? Ha? Dili. Usa ka serial mamuso. Oh, unsay serial mamuso ka? Dili day rapist nga kanang serial killer nga rapist? Lain sa na... Serial buso rene? Mamuso. Serial mamuso. Mao ba ka? Lain sa ning modus, Usting. Ha? Kita ka itong mga babae nga may gawas gikan din eh. Mao ka to sila mga biktima sa serial nga mamuso. Oy, piping Tom din ang tawhana, ha? Bidadag ka na kayo mga babae nga nabiktima ining tawhana. Nga naligo niya iyang gilili. Pamuso ning iya. Mao ba, Kap? Kinsa ka ni tawhana, Kap, ha? Muna imong misyon karon, Usting. Ang pagsikop ining tawhana. Usa ka serial nga mamuso. Wala ba yung pili? Unsa ba na inganuwa man siya pili-pili, Kap, ha? Bisa kinsa biktima na. Biktimahon? Biktimahon ing tawhana. Diha ba? Oo. Bisag kinsa Asa ako ililiw? gilili sad ko. Ha? Oh. Naligo ka, Kap? Gili-li ka? Nangihi ko. Bayo tingali ning Kap, tawhana, Kap. Pagsusi lang. Siwing, wa ka liliani, Kap. Daklo ka ng buhangak ka. Kalma lang, Kap. Dijab, gusto ka matay. Sama na siya. Pagsusi lagi. Aton lang nang ibulgar sa mga tao. Good kay Masulti lang ko kanang imo sa asad sa usalak. Ayaw lang. May suspect ka na ba, Kap? Ha? Unsa? Ikaw ka siguro kay Bright ba ka? Atay sa huna-huna ko. Nana ko'y suspect ka. Okay saman. Si Bambina. Klaruha lang yun ha. Yes, Kapitan. Under surveillance si Nakos Bambina. 24 hours ni Nako surveillance Bambina. Di ka magdoka. Dili yun, Kap. Kay may bound ko nga MR Coffee. Monthly. Bayanisan sige ko ha, pati liwasan ko. Bayan ka na ko. Bayan ka. O sa may mong tilawan, ang monthly? Ha? O sa man, Kap? Nasa kape. Jong. Og nagubot na kayong tibok barangay, tungod, og mahitungod, ining serial nga mumuso. Nga daghan na kayong mga babae nga biktima nga misumbong sa kapitan. Day adlaw nga, dito ko sa barangay hall, kay milukat kog sidula, nagka-istorya gimis kapitan. Ay, Dayok, di mo kas barangay hol ha. Lukat kog sidula, Kap. Ayaw na, Dayok. Huwag kay trabaho, no? Wa lagi. Musuod ka ba pagkatanod? Ay, puti mong kog itlog, Kap. Kuyawan kay ko. Dali kay kumudagan, basta naiaway. Ay, mao ba? Kuwang di kag tanod, kapitan. Kuwang palagi unta kay red alert meron, Dayok. Ha? Red alert, Kap. May nangkasuod ba mga terorista? Dili terorista. O, unsa di, kapitan? Daghan naman kay reklamo ni tawhana dinis barangay eh. Ha? Bayan ning usa ka serial mamuso. Yun na, Kap. Serial nga mamuso. Oh. Uy, kuya, ni, Kap. Kinsa man kanitawa na? Kuya gini kay padong na ni sa rape, Dayok. Maogi, Kap. Pero, nadakpan naman kang serial rapist. Daghan naman babae nga na biktima. Kinina sa mamuso, no? Manlili ra gyud ning iya. Padlili. Sayo na kayo ng ilhon, kapitan. Unsa man pag-ilain ni Dayok? Kung makakita kag tao nga gibuinggit ang mata, mo na ang serial nga mamuso. Bida bright ka gyud. Gusto do Dayok, winggit to. Kaya ang tao mamuso, Kap, bunggito magmata. Bida no. Usa sa ako ipapaniid no. Oh. Ang mga taong binggiton, ang kanang gibinggit ang mata. Mo na ipaniid kanang bingitog masakpan ang mata. kinsa ng serial nga mamuso. Kapitan! Mayong udto diha ka. Ay day, iha karol. Unsa may ato nimo day? Kami day. Doon ako i-report sa nahitabo. Nako gahapon, Kap. Samtang nalaba ko dito sa sapa. Uy, nga naman iha karol. Sa dihang naligo ko sa sapa, Kap ba? Doon ay tao nga namuso na ako. Uy, nga nung nahibaw ka man nga gibuso ka. May katkat man siya sa sanga sa mansinitas. Niya nabali man ang sanga, Kap. Natagak ang tao. Dihagin matagag sa akong tungod. Sa? Unya sa akong kakuyaw, Kap. Nalabay na ako akong malong. Gianod sa tubig. Agoy, wa ka ni malong. Wa na. Hubo na ko tanan. Kalamay amo ba? Karon na, Kap, ay. Unsa may natabo ah. Ay kaila ka bas maong tao. Ha? Wag yun, Kapitan.
Padahan bin hinduta ay unsa may sunod ganit tabo. Kuan, gihagkan ko sa tao. Nya, sa akong yung lips. Oy kalami. Oy, niya nakaila ka gyud sa bang tao. Wag yun, Kap. Gihagkan magkahaka. Mipiyong man ko, Kap. Goy, oh, lain na sa ni problema sa barangay da. Dakpa na ang serial rapist. Karon kini sa serial mamuso. Kinsam kaning tawhana. Oh, Kapitan. Niya na sa laing reklamo ron, Kap. Una sa may reklamo Usteng. Ili na sad kuno siya, Kapitan. Oh. Kinsam na sa siya usa ka okoy. Dili usa ka sirena. Ay pasudla. Kadiyot, Kapitan. Hilak-hilak baka ngano man ka. Biktima sad ko sa serial pamuso. O, naligo ka? Oh, Kapitan, nauwaw jud ko. Anong mauwa man ka nga? Katunga ni mo okoy man niya katunga Serena. Nauwaw lang jud ko, Kapitan, kay naghubo manggugustanan. Nya unsa may kawawa ni mo? Da, kang giron magkukuglubot. Ay mga tanod. Hoy, kinahanglan nga madakpay yun ning serial nga mamuso ha. Right now. Hi, Carol. Oy, Dayok, ikaw di ay? May kay doon na ka na tindahan? Gamay na kuwait para kalingawan lang. Mana kay baligya sa kang mga linata. Sagol-sagol lang. Nay sardinas, nasa corned beef, karne norte. Okay ra. Na kay energy drink baligya. Lacto puffy ra gid ni. Palit niya ko ha? Dayok, lain may ato ba? Kisa ka hay gitawag og cereal mamuso no? Okay ka rag busohon ka, Carol. Okay ko taon. Buso ra di ay. Way lami anang buso ra oy. Unsam day magpangita jud ka kay. Magpangita ko kay nakaagi naman ko ana sa kong bana. Mo Unya ba? gibuwagan ako kay way lami. Ngano man di ay? Murag botilya Sa grande? sa ay mo. Mao nagbuwag mo? Ooy, Gimingaw ka na. tural. Pero wa ka mabiktima sa serial mamuso. Da makalagot kaayo eh. Samantala nang mamuso eh. Bati kaayo kay ang masatisfied ng mamuso. Ang mamuso ra may matagbaw. Gimingaw gid ka. Natural. Nakaagi na gutaan ng butanga. Mao ba? Oo. Mo. Skoro! Oy, kapitan! Diin man day kagikan, kapitan. Nagpatrolya ko uban sa akong mga tanod. Ano madakpa na kini serial mamuso. Doon na mo i-suspect up. Doon na. Kaya kinanglan madakpa yun ni tawhana. Kaya kuyo kayo niyang gibuhat eh. Madugay, manglugo siya niya, man-rape pa. Gusto ka gid kap. Kay asam na paingon. Kini tawhana doon na gini sakit sa iro na. Manyakis ne. Kinsa gid ka ng tawhana, kap, no? Ino, doon na naman ko suspect. Kinsa man kap? Ikaw, Dayok. Oo, siya ako kap. Doon namin timailhan. Oo, siya man kap ha? Nay, mong mata, Dayok ay, nay. Nay, binggit ni mo, nay. Itubo. Di ba ni Buhinggit kap? Unsam din na. Binti mo ni. Basta kay happy. Maro kay ganda. Basta kay happy ta yun. Abi ni mo karol happy ta yun. Ha? Kaya usa sa ilhana ning maong tao no, mangluspad man eh. Nay. Og labi nagway sustansya, wala. Usa ikaw karon no, nay. Magbantay kay gid ha. Ready naman ko, kapitan. Wa man sa kumahatlog. Total naman ko ikasukol. Nguman. Og day gabi nga bugnaw kay panahon, nagdag-o mang langit, wa ko makasabot kung kagalingon. Ingon sa gigilasan ko, murag mikatol ang akong lawas ba. Murag ko gibati og kauhaw taliwa sa akong laod. Murag doon ako gipangita, miandar ang akong sakit sa iro. Ug gabi na, hapit naman nila sa tindahan si Carol. Ay, bugnaw da. Bugnaw kayong panahon na. Kauwanoy na. Baga sa kayong dag-om. Da, manila lang ko sa tindahan. Mingaw naman sad. Carol? Uy, ikaw man ko nila dayok. Oh, Carol? Masay mong palituin. Palitan lang ko karnorte, kanang corn beef o sa kalata. Sige, karni norte, nya corn beef sad. Sa klatara. Di ara Ablihila ng corn beef, muka kanon ako. Kilawon ra nimo? Ganahan ko corn beef nga kilawon, di lang lutoon. Ni Ablihi lang. Sige kadiyot lang. Di ara dayok Salamat ha. Lanlalom na gid nimo. Okay ra basta corn beef. Okay ra di lutoon. Uy!
Maging kalibutan, no? Muuwan tingali. Manira na lang ko, uy, kay maligo pa ko. Hamos kay kong lawas. Maligo ka, Carol? Oh, lain kaayo akong feeling. Nanikag ang mga balhibo. Tinuod ka ba, Carol? Maligo ka? Nahibaw na ko dayok. Hibaw-an na ka. Ikaw, gyud. Siya ko ba, oy? Ikaw ang serial mamuso. Dili na di pamusong ako, Carol. Lain na sa di. Niya... Layok! Pida! Utas na ng kanon ni mong corned beef. Utas na imong corned beef. Niya, Hurot na. Basyo na lata. Oh, Carol. Ikaw, gyud. Ikaw, gyud dayok. Ikaw, gyud ang serial mamuso. Pero dili na pamuso. Turjak na gini. Oh, sige. Bahala ka niya, uy. Okay ka ra, Carol? Maro-maro gid ka ha. Ikaw gid lagi ang serial mamuso lagi. Ay, nagsaba as kapitan, ha? Sige, adto na lang ko. Uy, balik ugma ha. Di pa may daghang corned beef. Balik na sad ugma ha. Gawa sa corned beef, naam sa tay beef loaf. Panas ka. Unta na ni... Mao na akong sakit sa iro. Sa una, pamuso lang. Karon labaw pas pamuso. Gitawag sa kog serial pamuso. Kung doon na may serial rapist sa Mandawi, niya sa kog serial pamuso. Sakit yun eh. Sakit ba yung gani sa iro? Dayon sa manog kami pasultihon. Diyos kuro kung dayok. Niyata sa kahasol ni Kuan, dayok, Diyos kuro. Niya siya sakit sa iro. Oh. Yawa no? Kay na may serial rapist, nadakpan namang serial rapist, pilang to ka babae na lugos na, 12 ka buok. 12 mo, 12. Oh, 12? Grabe ha. Oh. Serial, karon Wasa kini na siya siya, madakpi, no? oh, Wasa na dayon siya madakpi? dugay na 12 dakpan. ka buok? Oh, nakabiktima pagdaghan. Karon niya, serial pabuso ni siya. Oh, na may serial killer, kiniya serial pamuso, sakit sa iro. Nagkaroon na si babae nga yang gibuso na nindang corned beef, kaon sa corned beef. Nya pag humanag ka corned beef, sa yang gigako gilugos niya. Oh. Sa kadili na ni serial pamuso ako. Rape na ni. Mo to pag human lakaw sa ni yung babae nga dayok balik ko ba napay corned beef. Pagkapinan pa na itong itlog nito. Giganahan. Ay. Ha? Lima ka kadayok, solid kayo. O sa ganitong istorya ba? Bangag ang bayabas. Atong ingon nga di gilogo sa bukid ang apo. Oh. Nya Ang apo niya nasuko ang kanang unsay nga naapuhan ti suko ah. Naman. I-apply sa kudere dong oy. Di ba na? alay ka. Kara. Buot mga tulisan eh. Agay. May kamasaag na sa amo no. Mo na nga kuya ginay mong sakit tayo. No? Mapatyan juga na. Murag na sa ko'y amigo ana board. Sakit sa ero. Sakit gito, sa ero. gito, ya. Pero dili... Akong amigos paredindo. Ah, huy. Ah. Yaw eh. Ay namaron sa dindo. Ambot asal ka to sakit sa ero bray mo paredindo. Lain sa na. Pero dili libon. Dili, lain to yamam. Kay nag-show me. Lain sa dang. Lain sa Paredindo, nag-show me. Storyaro ba tali? Nya, kuan, kanang pagbata niya, dito sa tupad dancer. Naligramo mo na, sumsum na yung pagkuhan mo siya. Oo nga, ginawan. Pero ano hilabti. Ay, gika nga. Hikap-hikap lang. Gika siya. Uy, ano na siya? Buang nga, ginawan. Lain sa dang. Layo kayong kwarto. Naglagaw siya. Layo kayong nagaman, kwarto. Ya. oh. Oh, lagyo yung kwarto. Ang bintana, nangatangtang na. Buang, hindi ka naman na lagi. Buang ano? Lain sa dang itawag og 6 maniac ban. Lain mo na. Outland. Kanang kuyaw, 6 manyak. Kuyaw Sa na. siyak manlugos pirme. Oo. Pareha na Manyak Mo na siya to good. repest serial. Muna kuyaw. Grabe Namo na. ko'y manyak nga di manghilabot ate pres. Kanang batilan lang ang iyang babae. Na may manyak ya klipto manyak. Oh, klepto manyak. Mo kanang manghilabot lang sa mga butang. Kanang 6 maniac. Kanang mao nang 6 manyak. Manyakis. Kanang manghilabot yun, oh, hilabtan Six yun. manyak.
Dahil po itong mga rape, katong, nagkanang kitawag nila, gang rape, doon ay karang drugs. Kana ko Nagdala na sila. nag-inuman ko na sila mga kuan nag-take tali sila mga ginalang drugas. Mga drugs. Munang lain ang ilang una-una. Oh, mura. Katulang bago dito sa Manila, gipatay niya iyang pag-umangkon, pagkatiguang naraban niya. Bata pa kaayo mo di pa daga ba? Ano kay gilugos po? Iyang diya sa ilang bahay ni Tanog TV, iyang gikuan nga giatangan niya pagisugo niya kindi. Nya nilakaw, giatangan niya pagpadung sa ila diya sa may ngit-ngit kay iskina, iyang gibitad, iyang gikuan dito. Salbahis ba? Kana inana ron, mga inana Di sila mutingog mga human rights ana. Oh, kana. Oh, mauna. Diba? Mauna. Inon man din nila nga, pulis man ang trabaho. Mana? Inon din nila. Mao man din na ila ha. Di na among trabaho sa pulis. Oh, kay kung ano dun sila, mga mas lang kanang labi na doon ay katungdanan sa kanang komunidad, mga magpamulitika. Oh. Apan ug kana kani na kanang klaro na kay pangamatay nga mga batan-on. Kana inana ba nga, Oo. way mga alamag, no? Yang inaon paita. Ala. Mo na nga nasakpan gid si Kuan ng katarungan kay ang ilhanan di ani mga Kuan ang serial pamuso gibinggit ang mata. No? Oh, kanang di ba bang? Serial. Kada ko ng mga Gibinggit. Malilib, bigit ang mata. Oh. Sa di man binggit binti ra man eh. Ipta na yung pilok ani. Plus ka mga hurang anak. Oh. Kanang buinggit nga, Ang kuwan kuyaw- man na usay sa vitamin C. Oo. Manang buinggiton. Karon wala Tao. wala gibinggit. Wala no? kayo gibinggit. Ngano kanon? Kuan man, may sakto binggit. rin vitamin sa Debris. Di ay. Sakto Ang mga lang tao vitamin. pinatuwa kay vitamin Ah, C. kuyaw- kayo. Ang Daghan ng kuyawan Kuan. ng Sa liglas kapayas ba ka? ang kuyawan ng mamuso ba, pres, ug kanang nag-andam og kuhit ako tong gibuso nyo. Kana, natuslukan ang mata, buta Oh. dyan Ano, ka. bitay na nabuta na Oo, Debris. ina- Di ba Nana kanang si Bako kayang gibuso nag-andam og asido? Wala, buta gyapon. Ah. Manang di Wala. kayo maayo na kay na mabantayan ka ba? Ba't Kuwan isa kayo gana- manlili, oy? Nay thrill gid na. Tinuod sa Grabe manlili, nag-thrill. no? Oh. Nang suspense Ganahan ba? kay sila anak nga naman. Ganong ganahan man Lahi, kayo lahi. anak. Lan. Ah, di Ikaw, ko. may Di ko ganahan na natin, Debris. ikaw ganahan man kay Gusto ka anak. ko, nga ka ng sabot yun. Mayo Kada ba? kay kang manglili ka ni adto ko Adi, no. ikaw rin ako. Inyo lang tabunan yung mata sa Sige. bulsita ka bugili. Sige, liran. Wala na ribak na. Lahi bitaw na sa una kaning bata-bata ba da pres. Ate pres kay kulbaan man kagul ka nang nindot kay ba. Thrill na- kayo? Thrill kayo. O, di ba? Pero kuan na ka, Madugay mature na? na ka wa na, anay thrilling ay. Mas Moabot yung kapool. Oh, maabot. Kuha tingali ka Sa nang to pa dana sa inyong kabatan Oh, no. dana sa mo ang pagtubo siguro ba nga Pero naman sa mga hinang pa tiguan kayo. nga manlili gyapon. ay katumag ingon nimo nagkaog lingon nato. Oh, tinuod na. Kanang pong nagkaog og sa mga kuha pagipanuwayan. Lagi, sa lagi, karaanan sa karaan, muna. giyawaan gipanuwayan. Yawaan, Pero tungod karon kay- dili nagdagi panuwayan. No na tungod na sila mga gipangtumar. Pangtumar. Karon na kayo liro na ti pres kay daghan naman guna kayo makita sa computer, murag makita na gyud. Oh. Ay, open. Sunod sa para lili open naman. Oh, lagi. Lili obra nimo. Unya ka na sang mang short nga perting mo buah. Oh, Ah, kana- naay. Tang Kanang mga short bubuan, nga no? bubo kayo niya. Pakigol pa. Ang atubangan sa ilang short, ilang t-shirt, ipasok sa ilang Ipasok, short. gano man na, Oh, oy? istok-stok. Naibong ka ng ilang style karon? Oh, ang sa Isang una way angay. taguan man yun siya, mag-short. Lagi. Mauwaw ka mag-short. Mauwa, oo. Karon, nipis, bubo kay short, o na atubangan sa sinila, ipasok Ipasok. sa ilang punjuhan. Nga wala ba'y angay? Oh, warbal na. Umay okay raw angayan. Naiwoy angay niya ipasok ituyo ba ko? Di nga Ganahan sa siya nga wam say angay ana iya Ako yung style. mga pagmangkon ako- na akong gibadlongan natin. Pero saan na, ibaligyan mo ha? Mo lagi ipakita. Kita. ang ako kalagutan ng uban ba kay kanang na ang pasalipdan yung bag. Ano pasalipdan pa magbag, di ba? Sambila yung bag, pasalip po diri sa short. Ano sa lipdan Nipis. pa man? Kuhan kayo, kanang ngubo na kay short Oo. ba? Yung bag ba nga gaan na, ibutan diri sa may Tinuod ay Atubangan. lain ba? Mo Wala lagi. yung kuhan na kayo malili karon natin pres tungkol kay Di po kuhan na. mga god. Hilom na Okay lang mo kay okay. nganlan mo himantayon. Di lang ta Ala? mamantay. Yan lang tama. Ano na dayo? No? Alay, iya magpasan sa kabuang no daw. Mao. Anya, salamat ha sa magpapadang atong tulumanon. Kuna ko ang paso.